ZLREJ Construction ang kontraktor sa 173 million pesos nga flood control project sa Tipolo River, Mandaue City. Mitataw nga dili kini ghost project kay nakumpleto man ang maong proyekto niadto pang June 2024. Tungsayran sa report ni Luan Merundina. Tuyong nagpada og mga drone shots ug mga hulagway sa RTV Balitang Bisdak sa 173 million pesos nga flood control project sa Tipolo River. Ang ZLREJ Construction pinaagi sa ilang legal counsel nga si Attorney Anton Santos. Una nang gipahibaw sa mga opisyal sa Barangay Tipolo nga wa sila masayod kung asang dapita sa Tipolo River. Gibutang ang flood control project kay wa may taga DPWH 7 nga nagpahibaw kanila. Busa uban ang mga engineers sa ZLREJ Construction gisubay sa RTV Balitang Bisdak kung asa gayo dapit sa Tipolo River na himutang ang proyekto. Matod ni Engineer Perez na himutang sa duha ka mga barangay ang 173 million nga flood control project. Una namong gisusi ang nahimutang sa Tipolo River, habig sa Barangay Sentro. Gikan niya ng tumoy nga bahin sa outfall, aduna kinisukod nga 168 linear meters. Samtang sa atbang, aduna kinisukod nga 136.8 linear meters. Matod ni Attorney Santos, aduna kini 5-year warranty. Ug kun maguba kini, sulod niya ng mga tuiga, mamahimo kining ayom-ayumon. If the bonus, makikita nyo na may sira yung project, yung flood control, then report lang to your nearest local government or DPWH. Gisugdan ang proyekto niadtong Hunyo 2023 ug natapos niadtong Hunyo 2024. Sunod namong gisubay ang nahimutang sa Tipolo River gihapon apan habig na sa Barangay Gizo. Gikan sa Taytayan, misukod og 70.4 linear meters ang usa ka bahin sa proyekto, samtang 14.4 linear meters usab ang atbang nga bahin niini. Ang timailhan niini ang nakamuntar nga mga parapet walls. Base sa project information, gisugdan kini niadtong Mayo 29, 2023 ug matod ni Engineer Perez na human kini niadtong Hunyo 2024. So, andyan talaga yung project, hindi siya missing, hindi siya ghost project. So, yun yung gusto ko ma-emphasize, na maibigyan ng area naman na hindi talaga siya missing, hindi siya ghost project. Yun lang. Apan sa pangutana, kung na-coordinate ba ang proyekto sa lokal nga kagamhanan sama sa barangay, di makasiguro si Attorney Santos kay matod niya trabaho kini sa DPWH. Meron talagang local government code. Dapat ang national, ang DPWH should inform the local government, ang mayor. Ngayon, hindi yan pinapractice ng DPWH. Okay? So that's where the gray area. Now, it happened also dyan sa Mandaue na hindi na-inform ang LGU. Ang DPWH sa ilang bahin, dili na usab muluwat og pamahayag sukad ni buto ang mga isyu sa flood control projects kay matod nila instructions kini gikan sa ilang uluhang buhatan. Sa interview sa Balitang Bisdak, kang Gizo Barangay Captain Jesus Neri Sr. iyang gikonpermar ang moong proyekto o gigiyahan niya ang news team kung asa kini nahimutang. Wasa ko kay bawo anak kon kana siya diha 173 ba na, pero ang diha dako kay natabang gay sa una musugwak biya ng tubig nya karon kay kuan naman gireprapan gid ba. Gisuwayan usab sa news team pagkuha ang habig ni Sentro Barangay Captain Ignacio Cortez II aron makonpermar gayud kabahin sa 173 million pesos nga flood control project nga nahimutang sa ilang barangay apan wa kini sa barangay kay may gitambong ng tigom. Apan sa pangutana, kung nganong nalakip man sa listahan sa isumbong sa Pangulo ang 173 million pesos nga flood control project sa ZLREJ Construction, kini ang tubag ni Attorney Santos. Lahat ng mga flood control projects na 100 million pataas, etc., nilalagay talaga nila doon sa isumbong sa Pangulo. Parang so that when it's presented doon sa webpage, lahat ng mga tao pwedeng mag-report kung andyan ba talaga o wala. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.